Oh! Pero ipaw mo na radyo! Kisa'y tao riya! Nga nung ipaw mo ang radyo! Naminaw ko eh! Wala, patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng television. Di anam-anam og pamatay ang mga sakop. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Oh! Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka ko lang. Kanusa ka man mohunong. Hapit na. Kay hapit ko na sa mahurutanan. Gilangoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ugago sa kinabuhi og dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalos. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Wa magkasabot si Roger, siyang gibati na gisultihan siya ni Flor nga nagkasabot na sila si Alan ug Teresa. Dili na mahimutang si Roger. Miinom kini og giduol pa gyud ni Flor aron sultihan nga didto higda si Teresa sa ilang Alan. Giyarok ni Roger ang labong sa katunga nga bino sa botilya. Samtang sila si Teresa ug Alan nagtupad sa papaghigda. Naputol ang ilang panagsulti diyang miabot si Roger. Giyatubang ni Alan si Roger. May sagol pang insulto o pagkaminos ang mga sultihan sa pangutanan ni Roger ngadto ni Alan. Oh, bitaw lang. Ayaw lang kalain. Pero, sayo ba tanan na ito nga talawan kay ka? Mura ka mangganig, mabuang ang mong nervyos. Simba ko lang tabukog pito ka laod. Kung simba ko may interesado aning Teresa. Makadupa ka ka. Kung saan naman pag salbara ning Teresa, ha? Alan? Jer. Excuse me. Tess! Jer. Ayaw lag apil sa among istorya ni Alan, Tess. Pasagdi lang kuno nga matubag ni Igso Alan ng akong pangutana. Dili matudautan, Alan. Di matudautan. Kon ba? Concerned lang kaya ko ni mo. Kay... dili ko gusto nga may dautang may tabo sa mga tao nga iyong sa gimahal. Parehas ko sa nahitabo ni Noy Amado. Tanawa na ko niya kung masakpang berdakpan na tawa na. Sigurado maging berdakpan siya. Kung berdakpan na siya, nahibaw ka ba ako sa ikong buhaton? Anak, ikaw tapos nahibaw ka ako sa ikong buhaton? Unsa man, Jer? Pabuyan ko siya balik. Kapag sigurado yun na akong mapatay. Ingon ko ang nagka-espisong nagpakabana sa mga tao nga
Suod kay nako. Tablagi gisuon nga mao ikaw Alan. Alan gawas nga talawan kabuutan pagyud. Mao na inungdan nga palangga ka nako pero balik ta sa atong pangutana be. Tabagan ako nukulan. O sabi mong ikagrantiya nga way daw tang mahitabo ni Teresa kung simba ko doon ay mo interes niya. Ikaw rin nag-ingon, Jer. Buutan o dalawan si Alan. Wa tingali tao nga magbuang aron lang hatagan og problema si Alan. Kung dalawan si Alan, kinsa may makik-away sa usa ka talawan. Kung buutan si Alan, dan way kaaway si Alan kay buutan. Ibutang lagi nato kung doon. Magkalaban ko ni mo, Jer. Kaya naibawag ko nga igsuon sa bang imong pag-ilan ako. Naibawasad ko. Walay makalaban ako, ikaw na. Naibawasad ko nga kutob sa mahibaw nga nag-ilan na itang igsuon. Mahadlok na sila. Kay suod tang duha. Mao nga, way maka ako, Jer. Kung mahibaw sila nga igsuon sa bang imong pag-ilan ako, nahibaw ko nga dili ko ni mo pasagdan. Nagatuwag si Roger sa kaupoglan. Tawgon ko ang iya mga kuyog aron ko haon. Yaw. Oh, nandito ka rin. Tabi, padaplig kamay. Imo gisapuan si Roger. Dili ka lang, ihatod ako sa singaw to. Alan? Ipalay kong ablis pultahan sa sikanan. Nakatuog sa skahubog. Oo. Alan? Sa kiyang motor, tis. Oh, Alan. Sunda may kay ihatod na ako si Roger Slaha. Oh, Alan. Tara palihog. Dili ka lang sa ubos, ha? Wata ko dali. Akong ihatod si Roger sa taas ng bay. Oh, Alan. Oh! Alan! Anak! Gisapwag ni mo si Roger? May nga naman, ha? O sa manahitabo na imong ikso, ha? O sa manahitabo na imong ikso. Anong imong ikso, ha? Dito siya sa amo, pasix no? Hubog kayo. Nagstoryahan na yung tami, pero nahilom siya. Wanam tingog. Nagkatuog na sa Oh, magalangit. Sorry. Sorry. Pwede na mong ilahos sa kwarto. O, pasix no? Ilahos na ko sa siyang kwarto. Bawa na iyang kwarto, Alan. Ay, ilahos sa gutang sa kama. Sige. Pasigaw na kong suga. Aramahayag. Hayag ang kwarto sa imong ikso, Alan. Ganong nahunong ka, Alan? Unsa may... Mga armas ang imong itanaw. Ha? Kadagkanang mga armas ni Roger. Iya kining tanaw ni Roger, Alan. Iya kining tanaw mga armas kaniya sa kwarto.
Yang giayo niyang pamutang sa mga istante o sa mga bongbong. Koleksyon kining tanan. Iyang koleksyon. Iyang koleksyon. Imo nang gibutang si Roger, pero imo gihapong gilibot og tanaw ang mga armas. Alan, ganun pag nagkurog ka? Alan, ganun nagkurog ka? Nainomdom ko ni Papa Amado. Ha? May parehas ka sa mga armas nila sa kwarto ni Roger nga may gigamit sa pagpatay sa kong amahan. Unsa? Unsa ka duwalan, ha? Nagkapalandong lang ko pa, Sixto. Kung doon na ba kayo pareha sa armas ni Roger nga may gigamit sa pagpatay sa kong amahan. Amot lang, Alan, amot lang. Kadagkas sa mga armas ni Roger sa... Gusto kang mahikap? Magkuha ko gusto sa mga high-powered nga armas ni Roger. Kina siya. Ayaw. Magpangurog siya. Okay. Pasisto. Manggawas to di Alan. Tara sa gawas. Nagawas na dahil sila sabay. Alan? Ay, nalangin ang limig ka na yung text. Tanaho na siya lang sa mga koleksyon. Collection, sir? Mga butang ang koleksyon ni Roger. Mga koleksyon ni Roger. Mga langit. Ipahatuto ka mo si Alan na nakikoy. Kaman. Ayun lang, sir. Salamat. Alan? Sir? Tawag na ko din umapuhon, Tess. Kung ingon paghihapon na niya, imong makita ni Alan. Kung ingon paghihapon niya, imong makita ni Alan. Ay, nandun to si Dr. Rex. Pag-umang kong doktor sa kong asawa. Ha? Ato sa ni mahiling. Ipahiling na to si Alan. Ipahiling na to si Alan. Alan? Ay, kapag pag-umang kong sa kong asawa ka namang doktor. Mamawali ng bisitis, Pasixto. Alan? Okay na ka? Okay na ko, Pasixto. Good. Tess, Ato na, miss. Pasundan mo na ako na ni Kikoy. Aron maayo ang inyong papauli. kami na lang, Pasixto. Tara, Tess. Sige. Sir? Pasixto. Sige. Sige, amping mo. Mga langit. Sir, balik ang gate! Abierto ang portahan sa kwarto ni Roger. Roger? Ron, Abi nagkog na hinanok kasi mong kahubog.
Grabe gini nga kung gusto ni Tess. Kaya bisag sa akong kaubog. Gidaman-daman gihapon ko niya. Nindot i-title sa usa ka pelikula og sa radyo nga Daman sa gugmang makahubog. Taas sa. Hubog sa gugmang daman. Taas sa. Taas gihapon. Nilang ay lakip si Alan kinahanglang mamatay. Uy, Nindot sa. Nindot ay tulasa. tinuod ka. Oh, mas dami o nindot paminawon ang patyong ko si Alan. Hinubog tuod apan sa pagkatao nila ni Sixto ug Roger nga murag may apan sa ilang mga utok. Way imposible silang buhaton tungod kay way bili para nilang mga kinabuhi sa uban. Og labaw sa tanan, dili tiaw ang gibating sakit sa dughan ni Roger. Atangi ang sunod pang mga sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Kagaw ni Cain! Sugilanon nga sinulat ni Fermin Culliantes Gomez, Director Algin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquilos Hesem, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.